Pila adlaw sugad nagsugod ang campaign period alang sa mga kandidato sa national position, dili matud pa lungan sa COMELEC ang pagbaklas nila sa mga campaign poster nga gipangbutang sa dili designated common poster area. Ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara ang mga mabaklas ng mga illegal campaign na posters himuon matud pang ebidensya sa COMELEC-11 batok sa mga pasaway nga kandidato. Niadtong February 11, nagsugod ang kampanya alang sa national positions sa 2025 national and local elections. Usa sa mga pahimangno sa COMELEC ngadto sa mga kandidato sa common poster area lang mamutang og campaign materials. Sa pagtuyok sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa kadalanan sa Davao City, doon na paghihapoy mga poster sa mga senador nga gibutang sa mga dili designated common poster area. Ang uban, gipang sabit pa sa poste, sama dinhi sa maa. Hinuon, sumala sa COMELEC-11 nga magparayon ang ilahang pagpamaklas sa mga illegal campaign posters. Ang mga mabaklas, himuon matud pa nilang ebidensya batok sa pasaway nga kandidato. Hinuon, gitugot na ang billboards sa mga kandidato. So basin magtingala mo nga dagko kayo ang mga naong din ha, gialaw na siya. Billboards, LED, as to size wala na gani giingon basta billboard siya. Yun gialaw ang billboard karon provided that for national possessions 2 months lang, 60 days. Provided also nga ang distance niya it should not be kanang less than 1 kilometer for national possessions and 500 meters for local. Samtang subli sad gipasalig sa COMELEC-11 ang integridad sa automated elections karong Mayo. Kinihuman nga dunay nasakpan sa Marikina City nga nagpailang IT specialist nga konektado matud pa sa COMELEC. Kinsa nagpasalig nga mudaog sa eleksyon ang kandidato bugti sa 90 million pesos nga bayad. Kasi yung ibang mga tao ba, they're claiming that they are connected with COMELEC and then alam naman natin na scam yan. So, yun kami, basta we're just doing our work, we're just doing our best na maging honest, credible, peaceful ang ating elections. Sumala sa COMELEC, imposible matud pa matamper ang mga automated counting machine o ACM. During elections, yung machine natin yung machine before transmission and during the conduct of the elections, stand-alone siya. Hindi siya connected to the internet. Makonect lang siya during transmission of which a very short period of time lang yan siya. I do not know how would they do it. And I believe that it's a scam. Samtang subling gipahinumdom sa COMELEC nga mamahimong mangunay og tanggal sa mga campaign materials nga gibutang sa pribadong luna ang mga tagbalay kung walay paranghid. Ilabi na kung makahatod kini og kasamok ug kahugaw sa panimalay. Una nang gipasabot sa COMELEC nga mamahimong makabutang og campaign materials sa mga pribadong istruktura apan kinahanglan adunay pagtugot sa tag-iya. Sara nagpahimangno sabno ang COMELEC alang ngadto sa mga kandidato nga dunay mga political party nga kinahanglan 3 pesos per voter ang ilahang magasto sukad February 11 hangtod sa matapos ang eleksyon. Samtang ngadto sa mga independent walay political party 5 pesos per registered voter. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.